Sakita dito akong tiyan ay. Tumboy, Sa, imong bana basigi mo. ano day? Giuli ra niya nga akong tabanog o. Inya pagkahuman ang akong tarak-tarak, gihiraman wala pud giuli. Ang paningla dito akaw. Ingon na siya nga ibalik ra daw niya karon. Wala gyud giuli. Sus, ibalik ra lagi hapon to. Nagtuo siguro siya ba nga kanang mahutdan kog dulaan. Awa o, nalapo ko'y daghang nga yung lastik ko o. Hala, Nya, sagay daw ko. parihan na po kanigi mo. Inapod niya iuli. Iuli, lagi na ako na. Pero mas ako biki, magdula ko dito sa unahan. Oh. Kung saan mo ilitik ni mo sa yang itlog. Dili, oy. Gamito na ko. Kamyo na lang tabi, kanay mo. Big inhaler na, kana. Termas ako. Ikasukan man gani ni mo sige mo nga dili magdudula og tabanog unya ikaw na punoy gusto nga magdudula karon og tabanog. Termas sa gani ko, no. Ibalik lagi ko na. Ay ayaw lang ni lastik ko. Sa di ay. O, kanay lang, di. Kini lang tabanog. O, kanay tawanong. Unsa din na imong gi kuan di ay? Umot sa ilong. Simot-simot tumot sa ilong. Ta? Pwede ko ana. Pwede, pero mas ko ni bi. Ay unya ra. Musugot bang ko nga pahirmon ta kani akong tabanog pero pahirma po ko na imong pasimot-simot sa ilong. O, ganino. Pairma sa gani ko. Kay gamito na ko. Kana pod. Bi. Pagdali, dugaya ko mo. Ay, Unya pahumot. oh, kana. Mato na ko. Balik lang ha. Ah. Matay ka. Kasi mo na po nang isibat. Humot giday o. Testing na kung palupad aming tabanog, bi. Kung mulupad ba siya? Saan magiging ka na ng kwan? Tabanog? Ay, dito. Kang bulantoy. Oh, Anong gikuha man na mo sa iya ha? Alangan lab no. Nindot man kay paluparon di ay ni. Bantog ra ganahan kay kani magpalupad. Mao to gyudala nako nya gilisan ako kuan. Katong Vicks inhaler. Nindot no. Usog kay namulupad nun god. Nya pero dili na mo ko ganahan ganahan god. Mao akong giuli na lang. Kinapulaan ako. Dili akong gikuha no. Yo ninduta na laboy. Tarak ba? Di remote man pero di mo muandar. Bako na battery. Kasi lubat guro na may battery o. Lubat guro. Lab magdampa ta. Nama po lagi kay elastic ko lagi. Ipakapinan gani niya no. Ngam siya dito. Ya. Nanangit ka na. Oo nanangid. Swap gani na kung kuan no. Kasi muhilak to mo. Kapayason na kayo. Muhilak na to dito. Swapan ni na ko Vicks inhaler. Humot man pud ko kung kuan siya. Asa mo dampa dito tayo babaw? Pwede po. Tara. Ingon-ingon baka sa kuha nga pangbata na ng mga dula-dula ba niya pagkahuman. Nangilog di ka na sa yahada eh. Alang giganahan naman po tinanaw sa yabang. Nagdula siya. Noong po kay kuan mo biyan ako tong ginadula sa ano mga batang 90s po biyata. Dami Mo na tong ginadula-dula sa na tabanog, plastiko. Karon kay wala naman mga bata ko doon kay kuan ang mga unsa ni? Espesyal na. Oh, special child. Mga cellphone ay gamiton. Gani mo. Marami dampat-dampat na dito ta. Hindi mo po ni kuan oh. Dito la po. Gata. Hindi kidampa adro. Daw? Yan na ako sa nikuan. Tinibrokan ba? Di na ako kabalo noon. Hunter kay ka magpasulod sa una. Sakit naman kayo. Hunter kay ka magpagkawat gani sa una. Oh, duha. Eh, palpak ko ito duha. Sige na. Ikutan sa ng tabanog. So, kada pulaan ng tabanog. Kino sa lastik ko to. Kasama na hotdanay. Pag mapildi kay kuan. Hotdanay. Litkanay. Kung itlog. Dili kamot. Sige. Dili Gana po na ani oy. Damay rong to to. Sirago. Nata mo pong kamot na to ani dinampa. Lab, makatakod man ditong bata alab no. O gani no, tanawa na ni ron. Labaw pa'y bata na to ani. Sige na, dula-dula ani. Na mangilog ra pag yung tagkuan. Dulaan sa iya ha. Saan man nila? Iuli na to ni o dili? Di na nato iuli ko matagbaw na tayo. Di ko naman tatagbaw ani. Ano? Sige na, may katagak po ni. Di arigo ka. Sige, ikaw na. Oh. Oh, wala ako. Ay, duha man. Tulo. Oy, tulo. Daog kulab oy. Sagad ra ka o pares o. Ano sa di ka? Hindi ko sa magay ka. Ay, wala. Cool. O, tulo. O, 5. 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 5
Oh, upat. Upat. Munggol. Oh, isa. Sa. Hawa di hawa. Burak ka. Ay, Ah, wala. Ay, di mo pa. Sa mana ay. tulo. Agi ipit, tikasan. Lab, di na ko laboy. Nakita ko kamot labo. Kanin no. Sakit mo bugay yung gusto no. Siminto. Ang guro ni natarong gurong siminto. Ang sakit kaayo. Yung sama na to ni. Dili alang sa tao eh. Kaya wapay hangin oh. Sige, butahan na na eh. Saan lagi pa-jumble na lang nato dito sa mga bata dito. Pwede po. Pero kasi tiyabaw to, pangitaon ni sa kwan. Dili na lagi kay gikambyoan ako kuan Vicks inhaler. Gihatag na sa imo ha. Oh, Oh, maayo day. Hindi di ko ano. Pa-jumble ba? O di, baligya na to lab. Makakorta pa ta ni. ikaw no. Hmm. Sa mo to ning tabanog. Ay dili lang ako ni baligya kay gamito na to ni. Wala naman ibalik si Tomboy. Oy, yun man daw siya nga hiramo na daw niya tong akong lastiko og tabanog. Di daw be ko akong wintahon. Lugi man jud ko bay kay duha man to kabuk akong dulaan lastiko og tabanog nya. Kinira yang gipahiram sa kuha. Si tawag ani. Black inhaler. Lugi jud ko bay kasi simot-simot ra di ko malingaw ani. Murag man ning adik-adik man siguro ni. Ako na lang tong bawion. Hasta po tong ako ang tarak-tarak po nga naa ni Gimo. Wajik klaro nga managtiayon, oy. Suruyon ako dito, be. Asa man to sila si Tumboy o si Gimo, oy. Asam na ko rapit pangitaon. Oy, nara din sila sa purok-purok nagtambay-tambay, oh. Wag kay mga ayo. Oy, Tumboy, Gimo. Ambi na ako mga dulaan, be. Wa naman ninyo nagiuli. Lab, nasa nilbulan to lab. Sibat lab. Dali lab. Lab iuli na to ning dulaan lab dili. Ayaw no, ay wala pa tanan lingaw ani. Tara, tara, tara. Ay na na uban ay tara tagal. Hoy, ambi na ninyo akong mga dulaan ba? Inyo na po nang idagan. Bantay lang yun mo. Na, hoy. Saan masamay?